Record din eh. Hello, maayong buntag gikan diri sa Cebu, Philippines. Ako si Hazel Lastimosa Cañada. Nagtrabaho ako sa Cebu Normal University isip isa ka clinical instructor. Maayong buntag sa Ako, mga Maayong buntag. kasugid. og ako si Domino Puson, na ako karon sa Mississauga, Ontario, Canada. Usa ko ka nurse dinhi og maayong buntag kaninyong tanan. Ug ako sad si Ian Suson II. Ni ako karon sa Melbourne, Florida. Nagtrabaho ko isip usa ka nurse nga naa sa pohon adto sa Jacksonville, Dolphin Point. Og Maayong buntag. dayon kamo dinhi sa Ayon kamo ato dinhi sa Ayan. among pagsugid. Pagsugid. Okay ka na, murag na static man ta ani no kay serious man kaayo ato ang studio karon. Ay, murag sir ay, murag gitugnaw pa ka dihang dapita, no? Okay, kumusta na? Domino, kumusta na diha sa Canada? dinhi sa Canada mga -6 mi. This past few weeks lang nagsugod ang katugnaw. Nag-snow na mi sa heavy nga snow pero dili kaayo gid siya mas grabe since last year. Ang wind chill kanang katugnawon sa hangin, naghapoy adlaw pero ang katugnawon sa hangin grabe jud siya katugnaw. Ang mga tao nagkuan na, nag-coat na. Kamo da sir ay unsa naman dihay himtang sa panahon sa Florida? Karon, ang panahon sa Florida, na ako karon ni balhin kadali sa St. Augustine, Florida. Nangita Sure kami gyud ka, og nga naa ka sa Florida apartment. ha. Oo. So ang temperatura karon naa sa 61 degrees. Kung aton na siyang i-convert, mga nanadapita sa mga 14 karon. So wala pa snow, pero tugnaw na dinhi nga mura kag nasa refrigerator. Mo na atong na bati. Sa Dinhi sa Pilipinas sa Florida. Hazel, unsa may kuan sa Pilipinas, unsa may kuan? Sa dili karon, ambot ka kung ang Mount kanang sa tong Mount Canlaon kung nagsigi pa bag alboroto. O naglaan pa na. Wala ko kabaw pero diri sa amuam mo labi tabunok, wala nag-alboroto diri. Ako nakit-an sa akong bintana karon kay mga hinayhay. Kay Sabado karon og linabahay sa mga katawhan. Sabado man diha no dinhi kay adlaw pa sa Biyernes. Biyernes sa gabi. Biyernes sa gabi. Ako lang ipahibaw sa katawhan ti sa kahanginan nga ang akong tawag ni Domino kay T as in TIH kay ate di man siya babae, lalaki man siya so T na lang TIH. Dugay na si kailangan mo Ayan, kinaganay mo Hazel no. Dugay na kay panahon. Dugay na kay na. Ug kani si Sir Ay, ang tawag nako ani unta Emiliano, pero ni object siya kay iyang papa Emiliano. The second ben is siya lain sa kay iyang papa akong tawagon, di ba? Okay, kuya na lang si kuya. So, alang sa awareness o kahibalo sa tanan, kaming tulo kauban mi nga clinical instructors, mga nurse mi sa Cebu Normal University kanhi. Ang habilin na lang karon si Ma'am Hazel dito. Ug si Sir Bong Corvera. Si Sir Bong Corvera karon nga nagpahulay na. Sa pagkakaroon, di pahuway pa. May pahuway pa siya, dili sa dayon ha. Ato klarohon, dili sa dayon. Basig makuan ato ang mga audience nga hala, wala na di si Sir Corvera no. Dayon. Ma'am Hazel, ngayon lagi ka magsisibya Ma'am Hazel. Kaliwat jud mo Ma'am Hazel. Kaliwat mo ni Leo Lastimosa. ABS-CBN. Kuya ay hinahinayan imong baba kay bakog na kay isumpay sa akong uyuan. Okay? Okay, so sa way pagdugay-dugay, sugdan na natong atong segment nga gitawag og Sugilanon. Oy, kanindot ana og ang atong tukion karong buntaga mao ang labas pa kaayo nga paglarga ni Sir Ayan dito sa Florida.
Mm. So why paglangan, langan, sugdan na nato ang sugilanon. Sir, sultii mi ang kinabagan si kinsa ka. Oy, si kinsa Mm. ka. Bisag kay baw na kung kinsa ka, what inspired you to pursue, English ni ha? What, Na, di ba ko, Mm. di ba, right ba hindi ko? ate. What inspired you to pursue nursing abroad? Okay. Ang akong trabaho sa una sa Cebu Normal kay naa sa College of Nursing nga gibutang ko pagka-dean. Unya before ko nilarga na balhin ko sa external affairs. Pero tunga-tunga gid sa pagtrabaho nako sa August sa karon nga tuig, pag September gipun-an ko og usa ka directorship pagka September, ang ako ang IGP. So ang rason nga nganong nilarga ko, dugay na ko ni-applyan ni 2014 pa. Unya nadugay lang siya tungod sa panahon nga lain-lain ang ako ang agency o nakita nako nga dagko na akong mga anak. So usa sad sa rason nga kinahanglan na molarga kay niabot nako sa lugar nga ang pagtudlo nako mga sobra na gid sa 20 years. So Dugay-dugay po ka 2021 ko. naka-decide. Nakadugay-dugay po ka naka-decide sir no kay katong ako pagdarga na ako ingnan tikaw nya wa mo jud kay Oo, plano adto no. Unsa oo, kung pwede nimo ma-share nganong dugay ka ni larga despite nga oo. na Dugay naka-invest ko ka ni una. kalarga ato kay tungod gibinlan sad ko sa akong maguwang nga mobantay sa akong ginikanan. Karon akong mga ginikanan naa pa sa Mandawi, gipasa nako ang responsibilidad sa akong kaluha. Unya sa CNU sad, grabe na atong trabaho dinha. So mao sad 'to nga nangita sad ta og panahon nga para na sad sa atoa nga para ako, o para sa akong pamilya nga molarga. Unya, ang napilian gid namo wa lang 'to nako nakuan, ang nag-imbitar nako sa Florida nga agency kay estudyante gid nato sad sa Cebu Normal Oo ba? University master's degree. Oo, si Judith Bin. Iya Oo. akong gi-introduce ana, unya si Hazel so niingon sad siya nga kinahanglan na sad ta molarga kay molarga man sad ni siya puhon sa Canada siya una, nya moapas nato sa USA. Ikaw, Okay, kabahin kay aning ikaw may larga-larga ba? mulawog sa among iro dinhi pohon. Wait, sa bakal kaning larga-larga ba? So ikaw 2014, nya after 10 Mm, years pa ka nakalarga. So wa na lang ko'y mm, kwenta kung mo-apply ko karon. oo. Senior na ko ana, inig-abot na ko dinha, Kuan, inyo na kong ang guruyon. Di bagong ikaw nang balita masinti. karon, Ano man yung nindot na pasyente? kayo ang paglarga kay 18 months na lang ang pag-process dinhi karon. Kay Wow. nagkinahanglan gid og mga nurses hasta sad sa Excited kay si Canada. Corbera So, ana. yeah, so sa dili pa ta mo padayon anang kanang detalye sa imuhang paglarga. Kinabuhi. Mumutahan na ka kung doon na ba'y mga challenges nimo nawili ba ka sa CNU or nabay mga kanang mga unsay mga kakulian nga imuhang nasugatan or nabay doubts nga mga sa nang ginang doubts sa Bisaya Mamisel Pagduda, pagduda sayang. o imong gibati kuya ba or sa imong Oo. pamilya ba pag ana ninyo sa Pag- Canada kay sa una Mm. kung nilarga ko kuya ni naog ko sa North Korea din sa South Korea North North Korea. Korea ulo. Oy, grabe naman kati. Oy, North Korea gyud te. Sige, sige, sige. so pag naog Kuan ko kuya kuya. kay wala man Oo. dyan ni sink in nako kuya I don't know unsay imong kaagi pag ako paglarga nako wala man na ni sink in nako actually pag lakaw nako ako ra usan atong airport kunya ni sakay ko Mm. og ni sakay ko aeroplano padong sa South Korea pag South Korea dugay-dugay ko ito mga 4 hours nya Mm. pagtawag na sa ako ang aeroplano Pangan. boarding to kuan South Canada na dito na ko ni sink in ang reality nga why Padung na gyud ka. hindi na ko mabalik. Gusto ko hibaw kung same ba na ang yan gusto ko galing sa nga. Ugdan ako akong bakos. Gusto ko hibaw unsay imong experience about it na ba kay mga doubts sa pagduda or kanang pagmahay. Kuya. Sus daghan kay ko og kanang ma-share ninyo ka before ko nilarga kay dali ra kayo among panahon sa pag-andam. Nadawat na mo ang amo ang visa October 24. Unya
mo-expire na sa dayon ang amo ang validity sa November 14. So naglupad-lupad mis padagan sa akong ang ako yung nasayangan ang ako ang 14 years sa CNU. Wa ko kaabot og 15 sa gobyerno. 14 Sa years and 8 months GSIS. na like ko ang sa GSIS. Unya napag-iisa nga nadisgrasya pag ko sa motor di atubangan sa CNU. Di Tangaon man tukli. gyud ni siya. Basigwa kay ba ang mga tao Di ba lang nga ta tangaon di gyud lang ni ta siya. may pagkatanga, magpagkadanghag Oo. pa gyud nga giablihan tag pultahan sa taxi. Uy, Uy, Tang nani ko i-share sir kani share na ko niya. Atong mm, kauban sa gila na ko ngalan sa karon kay puro nang hidniya. mm. Before ko nirega sa Canada, ngaon mi sa hinumdum ka sa Campo Fried Chicken. Ngaon mi Mm. dito. Oo, oo, oo. Gawas. Easy sa mga Next week mularga na ang ako mularga na ko unya si ako sa tong kauban marag sa Australia. So sir na man ni election time man to no so namin nilabay ug kuan sir kanang attache case ba. Naigo siya. Ni Buto. libuto. Ni Buto. Nanagan sa Target adto ang kanang kuan kanang tawag ang manindag manok te? dili Ang manindag manok ang Police. target? mga Oo. O pulis. ang namanindag saging. O Mm. sige. Pero nanagan mi kuya kay ingon ko nga managan ta kay mularga para ba ko ugma. So kana Mosad. nahitabo ninyo mga sinyalis di ay na. Kay mura bag ka ng kasalte. Di ba kung Oo. kasal kuno dili kuno ka maglaag-laag kay Di kuya gyud kuno ka di madayon. magsigiglag-laag Hey, kay iba ba nga naagay sige na daghang submit mga- ko na akong dokumento. Ikaw kuya nagdada kasi mo dokumento kuya. oh, kada adlaw makakita na si Hazel ko nga gadako ani nga folder. Naa na siya ana. O Kani. naagay sulat ha, naagay na sulat. Kita siya ani pirmi nga. Dala-dala ni nako sa opisina tanan. Oh, Kay one set na to tanan GSIS, SSS, St. clearance. Peter. St. Oh, Peter. St. Peter. Ang ako yung clearance may pinakadugay kay nakuha nako Sabado sa gabi nya mularga ko og Lunes sa gabi. Mm. So Kay giunsa na mga man, document gipanghatag. okay, Sir Ay, giunsa man nimo pag-andam ang imong kaugalingon ug ang imong pamilya? Uyon ba sila nga mularga mo? Kay murag sa akong nahibaw-an ang imuhang usa ra man gyud imong asawa no. O sa akong Usa. nasayuran nga kani imong one and only nga asawa kay naa man ni nagtrabaho sa bangko, di ba? Ya mga bata nimo nga. Kuya, abi na ko kanang Oo, abi na bangko ko. to te. Uy, by the way, Unsa to? tadi pa mo padayon atong imugritag hi sa atong mga kanang nagtan-aw karon no natin Mga followers. Nana ba? Na natin Sige, mga sa? followers. Si Ruth. Sikin sa te? Kisa nga Ruth? Ruth, Kahutay? Oh, Ruth. hi Ruth. Katubang Eh, nag-picture dili pa na ko sa review center. Oh, dili yeah, mag-uyab-uyab you po know, sa ha? Si Mm. ang sa pagbasa ni Antoine Tubio. Tuniakaw Isa Tubio. Dili na Nagtan-aw ako imo ng fans. Hi. og akong atinita nagtan-aw pod kasi Oh, padayon dili. Okay, dili ni karon lang ni nga ato ang restream, di ba, te? Magpirmi na ni, pero wala Oo, tay. kada Pero wala Sabado pa ni. tay kada Sabado. Okay, kada Mm. Sabado na. Exciting Kaya kayo Depende. sa mga istoryaan sa mga umabot nga adlaw. Atong istoryaan mga kuan Oo. gyud kaya yung makarelate ang tanan. Tinuod yun nga actual nga. Bitaw, ako interesado ko kang Sir Ay kay ngano iyang asawa, iyang one and only nga asawa naa sa bangko nagtrabaho, dako-dako sa posisyon. Di lang kumusulti Dako-dako. sa posisyon, di ba? Dako Unya. gid posisyon. Dako-dako aside nga dako siya, dako sa gyud iyang posisyon, no? Muna na lang ko panaway kay dako sa trabaho. Unya dayon to, ang iya naa siya duha ka anak nga naa sa di lang ko mo eskwela, kanang nindot nga eskwelahan, di lang ko mo istorya as ang eskwelahan. So giunsa man niyo Sir Ay pag-manage ni, especially sila pag-convince about aning Amerika. Kami pagka adto gid mo pag may interview kuan nag-andam mi atong kwarta kay para gid ma-process among document. Pero mid-August wala mi kibaw kay wala man gihatag among visa so wala na mi nakaandam. So si Sarah iyang gibiyaan on 21 years niyang trabaho og sila ako mga anak si Miles sa CIC nga high school o senior high. Unya kinahanglan magid nato na i-adjust ang ato ang mga pagtan-aw kung whole family magid ang pag-decide sa paglarga kay nakita mo gyud ako nga dili gyud ay lumba ang paglarga na panahon gyud nimo niya. Before ta ana mo padayon ato sa ipakita kung kinsay nagtabang nako sa paglarga usa ka tawo.
Ani. Oh, money mo Oh, speto, sir. kuyog-kuyog jud ni nako siya dito sa Manila. Nya wala Mm. kay bawo si Hazel nga nilarga ko. Nikuan ko Mm. dito. Pero Oh, wala ko I nagsulti think niya. kuya, Muna pa'y wala na presyo nakuyog. kuya. Tanawan ninyo ang presyo. Napay presyo ko Bali, yung asa bali, Oh, na ade, balik wala na ani bali. kuya oy. May Uy, 9, pero 10. I Oh. think dong wa na nimo gidala pag nahitabo nimo sa gate sa CNU. Wa na siya Wa nakuyog nay niya. nako na wa nay O nako pa nadala napalit. dito nis O opisina. pa Di napalit. napalit na ni siya Pa kuya napalit pero na. Wa wa na na niya ko nadala? nadala kuya tanaw. Mo Wa na ka signos maangon kuya sir. nga natipak siya kuya. Natipak. Mo ni Wa nagbantay gamon namo dayon dinhi dayon. kuya. Uban ni namo niya. Pagkahuman kuya nga ni ingon na lang ko dito ni Hazel nga okay na og ni Corbera ningon si Corbera, "Uy, unsa ka man niya tong anatomy nga subject nga kuan naman sila na lang," kay ko nga, "Sige lang ay kabalaka kay ang tanang mga informatics motudlo sa second sem kalarga gyud." So moto nga kamo ingnon ta mo dili gyud na siya nga para ra ni nila, para ni natong tanan. Di ba Sir Doms? Oo. So sa laktod nga pagkasulti makiglalis ko ani kay magpa-load jud ko og informatics. Kaya Oo, Una. larga ko. nothing. Ang tanan nga mo Mag handle og informatics team larga. larga. Magpa-invite gid ka nga mag-informatics ka. Abi na ko magpa-invite ko as a speaker. Okay. Adong ta diha. Sa dili mata maabot anang gutlo nga mag-speaker ta no. Ari sa ta sa pangutanan ni Sir Ayan. Sir Ayan, sultiin mi sir kung kanang unsay mo experience ng paglarga nimo, unsay imong mga nakitaan, pag-abot ni Florida, unsay Bukan kanang na. nindot nga Sus, nakita ano. ninyo or unsa ba shock ba mo na or na culture shock ba mo na kita culture shock. Oh. Wa ko Paglarga sa na imong mo, experience. no? Isa kay mi sa eroplano, Mm. taas yung yung gikwenta dito ang among travel time nga mularga mi og November 11 sa Pilipinas. Nya moabot sad mig November 11 gyapon. Ni Mm. atras mig oras gikawat among oras sa pag-abot San Francisco niya. Ako nabantayan, aya gid mo kauwaw kung mangayo mo og drink sa eroplano. Free ra gid ay na siya kuya. Sabi man ako Oh, bayad kuya oy. Ano to kuya, Oo. palito na kuya. Pwede mangayo tag ka ng atong dadon sa ato Mangayo Pwede kadaan sad ana dili ang mga sad. headset sa eroplano gihurot na ko og Kuya, ang klipta. habol kuya imong giko kay suits bag. Wa may habol. Ang headset ko kay moto akong ipasalubong ni Hazel ning uli nako. Ala kanindot day no. Bakit Unya ang ba kutsara ito, tinidor disposable? Oh. Disposable toothbrush ba ang niya. kutsara og tinidor? Kada 2 ka oras kuya. Kada 3 ka oras. Kaon na sad. Yung Kukaon ka kay mangaon kay pag-abot na mo sa disposable ra. pag-abot sa San Francisco didto taas ang linya na jud ko ingon ninyo nga didto stricto gid ang border control. Pangutanon jud ka sa imong purpose tanan o giadto mi didto sa lugar nga ablihon ang imuhang Gi-isolate US bali. pocket document. Nya sus kita kami na ko i-advise ninyo no among pag-experience no nga ni-resign ko og Lunes nya kana sang adlaw mo sa na among schedule sa PIDOS. So, kanang PIDOS kuya, mao man natong giagian tanan, moagi mo kita ng pre-departure seminar. Sus kay daghan kay gidili nga pili ra di ay. So di ta magdag magic sarap diri. Og kanang Ano mga kuya, nagdakan gid magic sarap kuya? Nagdakan una magic sarap? wala kuya kay naman sa orientation og kana sang mga kanang mga dilatang pure foods nga corned beef di sa na sa Pidig Argentina. So akong advice ninyo kung molarga na kay mo the day before kaon mo daghan ana kay di na makakadaan. Ikaw Pero dili pwede. Sa may mong gida kuya Oh. nga kuan kuya gidili. Wala ni follow ra gyud mitan nagkadami og noodles kay pwede man ang noodles niya. Kuan usa na mo ka luggage puro ra gyud siya kanang documents. Sus kanang kapila gyud ko gabalik-balik niya nindot ni kay kung magkuha gani ka og birth certificate diha sa luyo sa CNU no kanang naay gingan nga Gaisano South ipakita gyud ang imuhang national ID o ang imuhang PRC nga nurse ka kay di na ka Para maglinya ditso na gyud ka basta nurse ka di na ka maglinya ditso na gyud ka og kanang kuha ato na ka ditso bayad
Kay Ang pagkaroon? Bitaw hantod kay karon. maningka biya Oh. ng mga gwardiya din ha. Maningka Oh. te. Maningka te kay palinyahon ka. Makanuog na to, te. Ireklamo tas gwardiya, te. Dadon gyud ninyo inyong pagka-nurse kuya. Yung PRC kana No? dadon na ninyo kani Hmm? ug ang inyong national ID. Idad-agid ninyo kay ug na importante ang national ID. Kay ditso ra gyud dito sa kanya. Unya, pag abot gyud mo sa San Francisco, abi na mag-okay na no. Alas 9, atras gyud og another 3 hours. Kay gikan sa San Mm. Francisco moadto kay Florida, Mm. alas 9 lang gyapon ka moabot. Atras gyapon og 3 ka oras. So, naabot gid mi diri, gisugat sad mi og cake, no? Lami kayo amo, buotan kayo ang nagsugat namo. So, at least may na lang wa kita nag culture shock. Pero ang ako ding ingon ninyo, no, mag-practice ta og practice ta og kanang dawat ba nga mo ni ang practice sa laing lugar. Tissue paper usa na sa mga butang nga importante kayo nila. Kaya Yan. ang tissue paper. Ngano man kuya. Maun sa mga tissue paper oy. Kay mamalit na kog sugod diri daghan. Paper towel og tissue paper murag mo gi sumpay kinabuhi diri. Mao ba magdada ay. Oh. Kay baw ko. Tulo. Kay baw ko Paper ngano. towel. Mga naman. Dumugnaw biya kaayo no. Naka-experience biya ko ana di lang ko mosulti kung diin ko. Nya Sige magdugo ka tagpahid sa tiyan. tong simot. Sige tagpahid sa tong atong sipon. Sige Kana. tagpahid sa tong sipon kay sipon na subawan biya ta. Dili Dili kay Malaysia napay lain pero di lang ko mosulti no. Mag-snow pod siya, Okay. mag-snow. Mag-snow Sa sunod na to, isgutan na sa sunod, no? Uy, So unsa may asa na Tulo ko ka dapit, buka. Balik ta. Oh. Paper sige. towel Mag-lecture tissue. man ta ani. Okay? og ziplock. Sus, ang Ah. ziplock gamit yung gayuday nga. So magamit na ito sa Cebu, pag andad-andad mo da ka ng Christmas party, ang mga sudan, isud sa ziplock. Oo. O kana. Di ba do? Gahapon Oras akong ang- gida. Mukanta og, Gahapon. Oh. te, mukanta Para- og kuan. Iksuli mo plastic, mukanta din ka kuan. Sige, nagkanta, te. Iba, no? Nagkanta ni Sharon. Ibigay mo na. Oh, sa man. Ikaw ni Sharon. Ibigay mo na ang Christmas bonus. Dili ay pero gahapon Christmas Okay. party man namo no ako lang ipasingit. Ang akong gidala te kay Namoy wine, ice namoy cream. wine te. Ang inyong iro Wala. mainom sa wine. Dili wala man to gikarga sa loyo sa auto. O unsa ba ang mga wine. Okay kanang ngano na natinganga man ka diha te. Di ka ka-relate. Imo bi aning wine te. Imo binang time ang wine. So gahapon wala ko'y ziplock pero ang akong gidala kay kanang ice cream. Sudlan na sa ice cream kanang galon gani. O gisudlan Ganay ni. na. Ganay na. Wala, dili. Sudlanan ra kay gisudlan na wechon. Pag-uli. Oo, yung bisod. Pag-uli. Ikaw na yung ulit, eh. Nay naka ako ni Ikaw puli. na day. Ako ni ikaw na puli day sa katong puli bahin sa din. wine. O sige, ayaw na to. Ug Sige, ang madayon ka. So, So, unsa may mga adjustment nimo Emiliano nga 1 month naman jud ka no and 2 days. Sakto ba ti? Among- 1 month and 2 sakto, days? November 11 o December 12. Karon. Diha sa Florida. So unsa may ang mga adjustment gid gibuhat namo karon? dinhi kay ang ako yung amo yung tiyan, no? Among Okay. tiyan ini ka Dako, alas 12. Ni dako akong tiyan o ginig alas 12 gabi kay paniudto gid namo gid ang kadlawon o mo dang ningon kong domino nga manihapon sa imig alas 8 ang panihapon day dire alas 5 day sa hapon. Tingnan na ko siya, te. Uy, alas 5 alas 8, dugay na kayo natulog ng mga tao. Pero- hindi kay na Bitaw. But speaking of Oo. Tiandong, sa aron masayod ang atong audience, no? Kani magud si Emiliano stress kay ni siya sa CNU. Ang kanayang agtang Ay. nanay bukol sa una. dire. Nanay bukol. Yan, nahanap. Tanawa Hamis karon na no, nga naabot sa karon. Florida murag nahamis siya. Nagwapo Kay- na. Product na siya What sa happened? Andaman na ng imong $100. Irish Spring, no? Ako na ni i-open akong GCash ha kay grabe na gyud kay Ziplock. akong panguan dire, di ba? Okay. Okay, padayon ta. So, sir, unsa may mga, hapit naman tamahuman kay 30 minutes naman niya to ang show. So, unsa may mga memorable experience ni mo dias? Ingon, 1 month na kadiha. Unsa may mga memorable experience ni mo, mga lessons learned sa imong paglarga? Oo. Atong lessons learned din no unahon gyud nato ato ang pagpili sa atong mga kaunon kay
giingnan ko og usa ka amigo sa Canada nga normal lagi nang mo-gain kag weight in 1 month. So mao gyud na number 1 nga ni-gain ako og 2 kilos dinhi, di ta patakag kaon gyud. Number 2 gyud na to no. Mag-anad na kita sa mag-anad kita sa atong lawas sa katugnaw sa panahon. So karon itugnaw ta gamay, nag-jacket na ta, nag-fleece na ta ang term para dili mo sige dagok atong tiyan para nang naadiha nga maghagok sa ato ang opisina sa una. Di ba, day? Katong ang multong siguro yung mahagok yun, sir. Dili mag-ingon ana kay basig ato tong usa ka viewer. Daghan pa kita mga issue nga atong tukion sa sunod, no? Nga kuan aron mas aligre nga to ang program. Yeah, so daghan na kaayo tag nakatunan no sa pagsugid ni Sir Ai. Sa atong segment nga tambagi, Pinapay usa. ti Dili. unsa man? Unsa Napa ko isa te, ang ikatulo nga learning nako te. Awa pa dito na Dili sa ta. learning. Sige. Isa na lang gid last. Last. Dili ta magsigig convert sa ato ang presyo. Ayaw sigig convert sa Iba imong nagbakita kasi imong calculator, dako kay imong calculator. dako Dako pa siya kaayo niya. Di gid ta magsigig convert kay maupaw tag kalit, no? So share mo cellphone, sir. Share mo cellphone. Kung sinita mo sa imong cellphone, 1 minute. Unsa nga cellphone nga? Katong nanguha mong cellphone dito sa kuan. Okay, ang kuan, iyahang Samsung. Imong Samsung. Unsa may nahitabo sa imong Samsung? Akong Samsung ang itabo niya kay dili siya ako ipakita dili siya mo andar dayon kay naa day siya ingani Sama na. in TC sa Pilipinas. Philippines. Agoy. Ah. Di open line. Di bisan pag open line di gyud day siya mo andar dayon. So magpalit na lang gyud tag iPhone dinhi. No, mabalhin na gyud tag iPhone. So after 1 month and 2 days, Mm. naka-decide na gyud ka, karon na gyud ka ni appreciate na mo ni Domino nga mag-iPhone na lang. Nga Dawat ra gyud mag-iPhone. ka sa Apple, din aka Mag-iPhone magbayabas. na gyud tati kay sus lisod na gyud kay di gyud siya mo andar kung nay NTC. Ipatangtang na kuya. Di man matangtang kay preset man siya kuya. Di ba signay mga Reset. Muslim diha sa kuan, Florida? Mangi- May mga mangita Muslim ba sa kilid-kilid ba? Na imo Mangita tag Muslim dira kay ato ipa-open lang. Basta na kuya. Okay, so So kuya, unsa may imong ikatambag sa mga naminaw karon nga mga nurses nga nagunahon na sad nga molarga in the future. Ang akong ikatambag Especially sa mga batan-on kuya. sa mga batanon, kung asa gani mo ang inyong agency kuha og lisensya, diha gid ka mo take og NCLEX nimo. Ang ikaduha, ayaw gid pagdali og ayaw pangluod kung dili pa siya panahon nimo ilarga. Kay ang Amerika nagkinahanglan gid og mga nurses gid. So larga gid ta. Di lang ta manrabaho, manglaag sad ta. No, sige lang tag laag sa panahon nga wa pa tay trabaho. By the time nga mo trabaho na ta, kinahanglan na gid ta focus na gid ta. So katong mga ganan mo larga, enjoy gid mo sa panahon nga break time nato. So, unsa may importante kaayo nga ilang buhaton aron mas successful sila sa ilang paglarga? Di ba daghan man kay tag nahibaw-an sa mga balita nga nay mga na-scam. Unsa may ilang buhaton ka? Pinaka-importante pagtigom og kwarta, pagampo ug pag-andam sa kaugalingon kay lain na gid dinhi ang practice sa Amerika. Lain na. So dawato nato kung unsay ihatag sa Ginoo. Okay. Serious kay ko kuya sa. Tinino Salamat ko kuya kuya. nya. Karon kuya kay nag-live man ta at muhay ta ni Leo Lastimosa oy nga naa sa Pikas Linya sad nga nagkuan nag-stream sa siyang barugana ni Leo Lastimosa. Pero wa siya ni tan-aw nato ti. Tanak atong i-force og Ako nang pag Ako nang putlon amo ang kuan, Relasyon. among pagkatubo, among relasyon. Sige lang ako ni i-share ang atong link sa iyahang kuan, Nasa sa sa iyahang Pikas nga linya, muhay ta ni Leo Lastimosa og sa iyang mga kabaruganers. baruganers. O daghan na kitag nakatunan no, grabe kaayo ang atong pangistoryaan karong adlaw. Paspas kaayo nga to ang oras nga naglupad man. 1 minute na lang. Nanata sa to segment nga. Sa way paglangan-langan, manamilit na kami og hangtod sa sunod. Ako si Hazel Lastimosa. Ako dyan na ilitok ang Lastimosa.
Cañeda. Okay? Daghang salamat sa pagsugid ug ako si Emiliano Ayan Suson II. Wow. Og ako si Domino Puson, hangtod sa sunod natong pagkita og hangtod sa sunod natong pagsugid mayong adlaw Yeah. kaninyong Ang tanan. adlaw tanan. Bye!